Mga solar lights o mga materyales alang sa pagtukod og pasilidad giapod-apod sa katulong distrito ning probinsya sa Negros Oriental. Aniya ang report. Mighty C! Ang Mighty C ay mabibili sa inyong mga suking butika nationwide. Gitunulan og mga solar lights og materyales sa pagtukod og dugang gamit sa pasilidad ang nagkalain-laing komunidad og eskwelahan sa katulong distrito sa Negros Oriental pinaagi sa padayong paningkamot sa opisina ni Congresswoman Janice Valliega Digamo. Kaniadtong Hulyo 20, opisyal nga gipang-apod-apod ang mga kagamitan og kahimanan alang sa mga lungsod sa Valencia, Dawin ug Zamboanga. Lakip sa mga nakadawat, mao ang Pulang Bato National Senior High School sa Valencia District nga nagahinan og napulo ka set sa solar lights aron makahatag og dugang kahayag og seguridad sa palibot sa maong tunghaan. I am Joanna V. Paalaman, School Head of Pulang Bato National Senior High School. And magpasalamaton ako og dako ni Congressman Janice Digamo sa 3rd District of Negros Oriental sa iya ang paghatag namo sa amo ang request sa solar lights diri sa Pulang Bato National Senior High School. Kauban usab niya aron ang iya si board member Carlo Digamo niya gud gayud karon ni Sano or ni Kuyo paghatod sa maong solar. Salamat kayo BM Carlo Digamo o ginaot nga aduna pay daghan pang mga blessings or grasya nga maabot sa among eskwelahan gikan sa inyohang opisina. Daghan kayong salamat ko og manghinaot sa imong mabungahon nga panerbisyo no sa 3rd District sa Negros Oriental. Gihatdan usab og 15 ka set sa solar lights ang lungsod sa Dawin alang sa pagpahayag sa mga pampublikong pasilidad ug kadalanan. Ako si Randy Baga, diri sa Distrito 3, mo ang barangay kapitan, opo ng barangay. So, nag-request ko ni Ma'am Congressman Digamo, Janice. So, sa kaluoy sa Diyos, wala diyo ko pawangan niya, wala kabot og mga pila ka adlaw. So, iya guday kung tagaan ini akong request. So, nagpasalamat kay kung dako, di Congressman Digamo, nga iya kong matod pa sa iyang pagkamagihatagon, iya kong giserbihan dayon sa akong request. O ginabi pa sa atong board member, board member Carlo Digamo. So naasya karon uban ka na to nga nag-distribute ining maong mga materialis para ihatag sa atong mga katauhan diri sa Distrito 3, Dawin, Negros Oriental. So daghang kayong salamat Congressman Janice Digamo o board member Carlo Digamo nga matud pa mainiton nga pagdawat sa akong request kanila nga ila day katikayot di kanako. Daghang kayong salamat. Samtang sa lungsod sa Zamboanga nakadawat ang Mayabon Elementary School og usa ka gatos ka sako nga semento og 50 ka buok hollow blocks nga maggamit sa pagpalambo og pagpaayo sa mga pasilidad sa eskwelahan. My name is Jason Rex Tubio, the President of Teachers Leagues of Mayabon Elementary School. First and foremost, allow me to say thank you so much sa office sa ito ang Congressman Janice Digamo because karong hakuna yung gitubag ang amo ang hangyo nga nangayog may bateryalis para sa among tunghan. Gawas sa mga tunghaan, gitan-aw usab ang panginahanglan sa komunidad pinaagi sa paghatag og 5 ka buok wall fan sa kapilya sa simbahang Katoliko sa San Roque alang sa kahapsay og kaayuhan sa mga magsisimba. Kini nga mga proyekto kabahin sa padayong inisyatibo sa opisina sa kongresista ubos sa iyang panan-awon nga Arriba Tercero Distrito aron matubag ang mga nag-unang panginahanglan sa edukasyon, kaluwasan sa mga residente ug batakang serbisyong publiko sa tibuok distrito. Balita gikay dinhi sa K5 News FM by One Broadcast Center. Kini si K5 Dondi Glodove para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kalingawan sa Negros. K5 News FM.